Mayong hapon mga binati o minahal kong matalon. Ako naghangyo sa tanang taga-Matalon kadtong tuwa sa layong lapit ug naa diri sa lugar sa lungsod sa Matalon. Ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by to our beloved Mayor Eric S. Paulio o mga kauban. Unsa may rason nanong ato na silang suportahan para magpadayon ang mga programa nga gihimo alang sa katawhan sa lungsod sa Matalon. Okay guys, welcome to my channel, welcome to Matalon, welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalon, Eco PP, at your service Matalon. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo, mga pinalangga o minahal kong Matalon. Okay guys, man itong buhaton. Once again, ako naghangyo sa tanang taga-Matalon. Ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by to our beloved Mayor Eric S. Paulio o mga kauban. Ato gayong silang suportahan guys para magpadayon ang kalambuan sa lungsod sa Matalon. Okay, welcome to Matalon, welcome to my channel. Welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalon. Iko live diri sa Municipality of Matalon. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalon. Once again, thank you and God bless.